Mayong buntag, malipayong Sabado. Welcome back na. Thank you eh. Kunya, kumusta ang Davao? Oh. Ang Davao, layo kayo no? Saya sakit ang ulo. Nilingkod sa Basdugay kayo. Muna, og tiksan, dili mo reply. Pero kulang kapunta karon nga morning to wala si Lovely Golfan. Mga kapaglaom, ingon si Lovely, dili gyud mo alaw ang doctor nga mo travel siya. So, wala na gyud siya last episode diri sa Panibaya. Kato na yung naa siya atong miagi pa nga mga Sabat. Yes. Ano to iyang last episode. So, let's pray for Lovely and her baby nga unta after 9 months, ma-deliver ni siya nga maayo og healthy. Yes, but I know in her heart she wants to come. Actually, she sent it as a message nga gusto na niya pabasahon ang naitawo kay wala na ako nadala nga akong phone. O wala po ko kita sa akong cellphone. Nasa yung message sa atong mga kapaglaom daw. Anyway, let's pray for her and sa iyang coming up baby. And mga kahigalaan na adinha karon, aduna tay panghinuklog this morning. Okay, let's read our panghinuklog or reflection da. Actually, taas kayo na siya. So, ato be, paminaw mo mga kapaglaom kay taas kayo. Anyway, here he goes. Pray hardest when it is hardest to pray. Pray hardest when it is hardest to pray. Actually, mag-ampok yung saan siya? Tongue twister? Naman kay mga panahon nga murag ka ng lisod bitaw iampo. It is hard to pray. Tungod kay murag ka ng permi. Dili, ka na bitaw Kipay limutok. daghang kag problema. Loaded. Nga murag, you're claiming nga, siya naman ang Ginoo karon nga daghan akong problema. Okay. Ina na bitaw. So, kanang panahon nga sa tan-aw nimo lisod yung kayo iampo, munang panahon nga dapat mag-ampo yung ka sa pinaka nimo. So, tinuuray nga pag-ampo. Tinuuray. Luhod yun. Pero na panultihon nga, bisag naakas kalisod o unsa, kinahanglan mag-ampog yun. Lagi. Yes, that is why you have to pray when it is the hardest time to pray. Mapasayon or usually makaramdam ng tagampo no kung sayon no pero yes. Anyway, Anyway, nagpataas nag mga kapaglaom, it's the first Sabbath of May sa bulan sa Mayo. And it's a great time para i-review nato ang atong mga kahibalo mahitungod sa atong Bible. Let's have the first question. Who's going to read? Si Awing. Okay? People look on the outward appearance, but what does God look on? Oh. Okay. I hope nga sa'yo na kayo atong Bible Opposite trivia na siguro, question. no? No? Opposite, adi lang tayo sa bakit. Tayo. Ginunahay na ginato mga kapaglawang tawag ka no, mga kapaglawang. Okay, sige Abo na na. naman sa buhaton, ha? Sige na. Darrell? Anyway, mga kapaglawang, to claim your t-shirts, to claim your prizes, visit, no? You know where to find, what's this? Hope Channel Studio is located on the 3rd floor of South Philippine Union Conference, Upper Carmen-Cagayan, Oro City. Yes, mga kapaglaom, ayaw mo paulahi, atang mo sa atong Bible trivia aron makadaog mo mga shirt. Alang diri og tawag mo nga makita sa ato ang mga screen ang atong mga number og duna mo yung mga friends o mga higala ipaabot ang inyong mga greetings kanila ning kapuntagon. Para sa atong mga higala o mga naa sa Pilipinas o naa sa abroad nga dili maabot sa atong mga signal, you can watch Panibaya sa kabuntagon on the live streaming link nga naa sa inyong mga screen karon gyud dayon. It is the very first Saturday of the month and first weekend po nato ni karon sa bulan sa Mayo. Karon atong pakigubano ng atong makigalian sulod ug gawas sa nasod ato lang i-inform sa mention natin Charm nga link para makiguban tag pagpasalamat sa atong Ginoo. This is the very first Sabbath of May indeed, and this is the day that the Lord has made for us. Tungod kay makikauban ka natong atong mga higala gikan sa Cagayan de Oro Central Church ug ingon man si Darex Blue alang sa harana sa kabuntagon. Wow. O karon nga kabuntagon mga kapaglaom, nakadungog na ba mo aning espiritismo? Ato niya ning hisgutan unya og makauban nato ang atong maaptikon nga youth director sa North Central Mindanao Conference, Pastor Phil Lagunday Jr. Og unsay atong bagong atangan sa SDA Delmar Church, Delmar School. Nganong daghang mga pamilya, daghang mga ginikanan ang kapadala sa ilang mga kabataan, meaning tulunghaan, ug ato na siyang sayron unya kauban ng atong mga officers gikan sa SDA Delmar School unya sa Church Bulletin. Yes, I do not have caller on the line. Hello, good morning. Okay, Yes, good morning. thank you kayo for calling us. Sir, unsay answer sa atong first nga Bible trivia question? Heart.
Okay, let us see. Sige sa iyang heart. Okay. Heart. Okay. Mao gini It can pirmi be found in gidaladala ni 1 Daryl. Samuel chapter 16 verse 7. Thank you, sir. Congratulations. Mga kapaglaom, health beats, Bible beats, tipik sa kinaiyahan ug aduna pay atong dugang nga sa diri sa panimbayan sa kabuntagon nga makahatag og dugang rikado sa atong kabuntagon at ang iunya ang amping kapaglaom dinhi lang sa panimbayan sa kabuntagon.